Libu-kalibuan ka mga barangay frontline workers o mga senior citizen ang nakadawat og tabang gikan sa Kapitolyo, pinaagi sa Caravan of Provincial Government Services nga ipahigayon matag tulo ka buwan. mil ka mga barangay workers o 90,000 ka mga senior citizen ang nakadawat og mga vitamins o food packs. 36,537 ka mga barangay health workers kon BHW Barangay Nutrition Scholars kon BNS, Lupong Tagapamayapa, Barangay Daycare Workers kon BDCW, Gender and Development kon GAD Focal Person, ang nakadawat og cash incentive. Kahinong duman nga ani ni Gobernador Garcia ang mga incentive nga madawat sa mga barangay workers. Nga wala gayon na kasinati nga patasan ang ilang incentive, sukad so nawala si Gobernador Garcia pagka-gobernador sa lalawigan kaniadtong tuig 2013 gikan sa 2,200 pesos, gihimo kini ni Garcia nga 4,250 pesos. Samtang ang mga barangay tanod nakadawat sab og usbawan nga incentive gikan sa 1,600 pesos, gihimo kini ni Garcia nga 3,250 pesos. Gawas niini nakadawat usab ang mga barangay workers og bagong uniform, food packs og vitamins. Ugi ubus usab sila sa GSIS Group Accident Insurance. Kiniisip usab pa salamat sa maong mga barangay workers nga mitabang sab sa contact tracing panahon sa pandemya. Gawas sa mga nahisgutan ng mga barangay workers, ang mga RHU health personnel, mga traffic enforcers, senior citizen o kapulisan na kadawat sab o vitamins gikan sa Kapitolyo. Sa nalambigit nga kalambuan sa programang panglawas, muabot sa 300 ka mga BHW ang gipaubos sa HIV Awareness and Advocacy Programs o 275 ka mga doktor o nurse ang gibansay sa tuberculosis o TB prevention. Samtang mukabatsab sa 14,715 ka mga toilet bowls ang giapod-apod sa 152 ka mga barangay sa Tibuok Probinsya. Kining tanang mihoras giapod-apod sa gipahigayon nga upat ka caravan of services niadtong tuig 2021. Sunod si mana, sugda na usab ang caravan of services alang sa tuig 2022 didto sa lungsod sa Santa Fe, isla sa Bantayan. Paula Mendoza, Balita sa Subo.